Elin, gawa sa didto be. Nga naman, ma? Ay, naay nangita nimo oy. Kinsa man? Si Maymay. Unsa mo ko niyang tuyo, ma? Ay, naunsa ka man oy, mura man kag dili daga. Siyempre, mamisita ng tao nimo. Salamat taon nga nigawas ka, Lin. Nasuroy lagi kamay. Wa mo gilingaw sa mga alin. Mo nga nisuroy ko din sa inyo. Ah, mao ba? Eh, istorya lang gud. Ah, unsa pa siya tong istoryahan? Bisag unsa lang. Um, bitaw, Lin. Nabit ako ituyo nimo. Unsa man na? Manguyab unta ko nimo. Ha? Manguyab ka na ako? Oo, Lin. Na. Ayaw na lang patugatugang panguyab na ako, may uy. Nga naman. Kay dili gyapon ko musugot nimo. Oh, Lin. Mao na, may. Dili gyud ko musugot nimo kay ang lalaki nga gusto na ko mauyab kanang naay motor. Oh, Elin. Ay, nganong imo man tong giingon adto pagsulti si Maymay. Binuang ra tong ako magod. Binuang ang imo niya. Pero giseryoso to ni Maymay. Ma, anha na matugkad kung tininood ba gid iyang pagpanguyab nako. Kay kung mo surrender siya, aw, wa siya mahigugman ako. Elin, Kinsa man ang banha? Asa man ang banha, ma? Ay, sa ilarong Maymay, oy. Nganong banha man sila ha, ma? Ay, gusto man ni Maymay nga ibaligya ang ilang kabaw. Kay ipalit ko nog motor. Dili lagi mahimo nga ibaligya nimo nga tong kabaw in town, Maymay. Oh, Kaya actual lang ko nang ibaligya ma. Kay ipalit akong motor. Aron sugton ko nilin. Ay kahilas biya ng bayhana. Ha? Di siya musugot og lalaki nga way motor. Kahilas. Oh, tanawa. Ikaw na gipadungog-dungog ana Ilin. Kay dili ka man musugot og lalaki nga way motor. Bahala sila ma, uy. Wa ko'y labot nila. Ilin. Uy, hapit na alas 11. Maglungag na lang ko yaron. Nikabot ni Papa gikan sa uma. Makapaniod to na siya. Oh. Uy, kinsa mo to motor nga ni Aki? Oh. Naaman yun silang Maymay. Aw, si Rico manay na, ang amigo ni Maymay. Kumusta, Lin? Okay ra. Nag-regards ito nimo si Rico. Rico? Katong imong amigo nga mag-anahan sa inyo, ha? Oh, mao to katong nay motor ba? Oo. Nganong nang regards man siya? Amot lang. Naibog tingali ito nimo. O unsa? Lin, mari si Rico. Wa man kuya. Ngano man? Ah, mari to niya kay misita to nimo. Ha? Ngano mamisita man? Ay, manguyab to nimo. Ngano manguyaban siya nako? Kadungog mao ko. Nagsabot ang duha. Si Rico ug si Maymay. Yung si Maymay nga pabiluangan kuno ka og panguyab ni Rico. Kay base kuno sugto nimo si Rico kay naa kuno ni motor. Mao ba? Gisabutan di ko sa duha ha. Bantay ka na kung may maya ka. May gabi, Ellen. Maayong gabi isa Rico. Ah, ayaw lang ibunda ka ng panganin, uy. Masig mapiang ko. Rick, nanggot. Ah, okay. Nasuroy lagi ka, Rick. Di na lang ko magpaligoy-ligoy pa, Lina. Unsa man? Ipaw naman tingali ka kung unsay tuyo sa ulitaw ngadto sa usa ka daga. Rick, I love you, Lin. Oh. Manginaot ko nga dawato nimo nga kung gugma, Lin. Sakit. Gisakyan ako ng inyong kabuang ni Maymay nako. Unya, kung sugton ti ka, dili ko nimo binuangan. Ako na isa ani mo, Lin. Nga ikaw ra gid ang akong mahalon og wa na lain pa. Usa man yung balita akong dunggan day nga. Uyab namang kuno mo ni Rico. Oo, kuya. Ako siyang gisugot. Nga naman, may gusto ni kanya. Ay, wa ko may gugma niya, kuya, uy. Ako lang silang gisakyan silang kabuang. Ako'y nabala ka na imong gibuhat, ha? Ayaw ka bala ka, kuya. Duwa-duwa rin tanan ako. Sige lang, day. Kay maniid ko kung usay sunod lang plano ni Maymay ug Rico para nimo. Ha? Unsay pwedeng mga tawa, kuya? Ah, grabe pangatawa sa duha day, eh. Kay nisugot ko ka ni Rico kay naay motor. Mao ba? O nga, unsa pa imo nadunggan dito, kuya? Naghisgot man to siya og minyo. Ha? Minyo? Ulin, gusto na ko nga magminyo ng tata. Aw, good morning, gusto nimo. Sige, panhi ang imong ginikanan. Lin, ang ako lang lolo og akong mama nga ko panhion ha. Kay wa na mo gud kay papa. Ikaw? No, sige muna to ha. January 27, 2007 na nato na rin ipakasal ng mga bata. Ha? Ay, sige lo. Okay, ikaw. Wala ni atrasay ha. Ulo? Ikaw, Ellen. Wala ni atrasay. Ako na rin ipalihok ang kwan kining inyong mga papeles. Olo. No, sa mga anong lugar mga nakatingog na Ellen. Di na ka may mong watasan eh. Ha? Kay mawawa na nga mong kaliwatin eh. Ako rin ipaibaw sa tanan akong kaliwat ang umabot ninyong kasal. Ginoo ko. Lin, mahimo ba tang magsulti? Sige. Una, mangayo kog pasaylo ni mo Lin kay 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 nito man kas kisugo ni Maymay nga panguyaban ko. Kay basig sugton ti ka kay may motor ka mao ba? Olin. Rico, nahibaw ko nga inyo kong gisabutan. Og gisakyan ko lang usab ang inyong kabuang. Oh. Huh? Ang tinuod. Wa ko mahangol og motor, uy. Binuang na tong akong gisulti niya nga dili ko mosugot og lalaki nga way motor. Pero iya man giseryoso. Hangtod nga naabot sa punto nga inyon akong gisabutan. O, unya, sa umi na to. Hapit naman na nga tong kasal. Ug di sa kumahimong muatras kay mapatay gyud kong lolo. Asta sab ko. Dili na ko mahimong moatras kay mauwaw na sa gusto ko mga kaliwat. Tungod kay nahibaw na silang tanan. Unya, saon ni ron. Aw, wa tay mahimo. Magbinyo ta nga wa tay gugma sa usag-usa. Wag gyud kong magdahom nga musangpot ta sa ingon ini, Lin. Si Maymay mo to atong ibog kay nimo. Kita na minuno na kami niyo. Wala tay mahimo. Niya naman ni. Aw, ato na lang ning agwantahon. Nakita namin ni Maymay ganina. Unya, kumusta naman siya? Suko ko siya eh, kay natinuod ko no. Kita ko noon na kami niyo. Siya mo'y nakaingon ining tanan. Samsam na ko nga, nituman ko siyang isugo na ko. Ah, pero, ay kabalakalin. Bisan taon og, nagminyo na ta. Gawa tay gugma sa usag-usa. Maningkamot ko nga, mahimong buot ang bana ug amahan sa umabot na itong mga anak. Dong, maayo kini anak ha. Nako ibalita nimo. Oh, unsa man na day? Mabdos na ko. O ba? Maamahan na di ko ini day. Ang pinga ng imong gimablos eh, ha? Eh, gusto na gid kong makakita sa akong liwat. Uy! Uy! Kalingaw biya niya nga naghago siyang anak. Basig malate kasi mo trabaho, ha? Ah, di pa ko malate eh. Taas pang oras. Ah, salamat eh ha. Saan sa man? Sa paghatag nimo na kog anak. Rico, Ang kuno na ko na eh. Sa una, sa pag-upat ang minyo. Pag-ibe ko'y gugma nimo. Pero, karon nga, nakaanak na ta. Nibati na kong gugma nimo day. Tinuod nga gugma. Ingon man sad ko, Rick. Bisan gamay, wag kay gugma nimo. Pero siya magipakita ang pagpangga nako. Nadutlan ako nimo. Nahigugma na sad ko nimo. Salamat ay. I love you. I love you too. Wa ko magdahom na sa among panag-ipon ni Rico. Mabati ba rin og tinuod nga gugma. Sa pagkakaron, may tulo na mi ka mga anak ug nagpabilin pang lig-on ang among relasyon. Dinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More powers. Mao kito mga hikalang taagin ni Ellen nga tika kanlaon ni Chris Oriental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, Destiny.